Guys, for today's video guys, natakaroon ko yan guys sa Ebersur Kawasaki. Tara guys Ebersur Kawasaki. Una sa tanan na nagkakik salamat sa atuang viewers, sa atuang subscribers nga naghatag og budget para makamotor make. Salamat guys, salamat kayo. O karon magkuha na ta, inquire na ta panahon na po nga atong paliton karon. Salamat kayo guys, salamat. Tara. Guys. Followers sa kaya, mga viewers na nagkakatubad dito para makamutok ta. Ay, nato mga mabibigod ng mga amigo dito. Guys. Shout out kay Ariel Lorio. Pangalan boss? Ariel Lorio. Ariel Lorio. Model. Romel Ariel. Rosas. Shout out. Nato mga staff na dito sa Ebersur. Katong mangita og motor, palit og motor o mangutang og motor. Anhi na mo diri agay nato mga mabibigod na staff diri. Ay, shout out kay Sir. Welcome to my vlog Boss Palit TV. Am sa vlogger ng Davao Oriental. Kani si Sir? Si pangalan Sir? Ha? Dennis. Yuli? Yuli? Ah, kaya shout out sa mga Yuli da. Kasi shout out kaya. Sir, si pangalan dito Sir? Dennis Gapon, Gunuran. Gunuran. Oh, shout out sa mga Gunuran da. Welcome to my vlog Sir ha. Boss Palit TV. Am sa vlogger ng Davao Oriental. Salamat kayo. Thank you very much. Itong kinanglan ng motor, nilalang mo sa Mindanao Ebersur, Lukon Branch. Itong kinanglan ng motor, nilalang mo sa Mindanao Ebersur, Lukon Branch. Yes. Naadiri sa Oriental. Dato masilingan na mo diha. Ay na mo pag duwa-duwa. Ani na mo dinhi. Kani, puro sa page. O Roy Enriquez, kani kasanggaw Boss Palit TV. Kani YouTube channel ako boss. Mag-subscribe lang dito, kitaan mo dito sa atuan channel. Ha, dili lang ni makita sa Davao Oriental. Okay. Ilan ka ng Rosel, boss? Ha? Rosel, oh. Sige. Shout out sa itong mekaniko diyan. Gwapo sir. Salamat kay sir. Hindi siya gaya ba yun? Katong naghatag ko pa natin, subscribers na itong naghatag ko pampalit ng motor. Salamat kayo guys. Muna first pati kayo, yung mga matuwang viewers na subscribers nga, balik na ito, manapis yung pila, biglang na ito. No. Dennis? Na ato paliton guys ha, paliton tani. Ito try, wala rin link pa. Utang kita si Dennis. Maglibog-libog lagi, patindagan ng mga motor pros, mga gwapo ra ba? Gwapo mo binidiri sa ining Kawasaki guys, kay puros yung mga branded ang mga motor. Kanya ato mga staff diri, dirty mga butana. Mobi-abi gyud. Ha? Diri na makita nimo sa Magdalundog Ebersur, Lukon Branch, Davao Oriental, ha? Bayar ka tani, bayar. Sumil ako ng kwarta di ay. Ay, isong siguro ka ano. Ha? Iyak. Kasi kaya malukoy ba? Malukoy na bitani ko. Mauna ni ato ang motor nga napalit guys. Kaya nga ato ang budget. Tiro man taong gamaya. Kaya gani kayo kung mapriso ganiya. Muni guys, amo nang giayo. Gani. Barato ra siya guys, pero salamat kayo. Nagka palit yun may motor. Muni, duha ka book ang motor na palit na mo guys. Duha in town. Kaya para ni sa kuwang kameraman. Muni akong kameraman, shout out. Tol. Ano tol? Oh, muni akong kameraman, guys. Boss Palit TV. Muni akong kameraman. Muni ang service niya. Kani mo puni ako ang service. Kani. Okay, salamat kayo taon sa mga sponsor. Naot pa nga daghan pag mo sponsor sa mua. Ang papel, ano ra.